Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Quid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigapon niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, Pitsa 23 na. Buwan makaigalaan sa Abril, tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon, hatagan tagpagtaga ng mga isyos nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, din hilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugutanan karon nga buntaga mga higala, ang kalidad sa hangin sa Metro Cebu ni arang-arang na base sa uhing air quality monitoring sa Environmental Management Bureau kon EMB. Straight to the point. Naot paunta mga sukin tigpaminaw. Pero mo lagi na magsige na to og text mahigalang NDRRMC kay matod pa murag bantayanan sad mahigala ning mga pagbugwak ha sa abog mga higala gikan sa Bulkang Kanlaon. Mo na nga usapon ni mahigalang magbabinantayon ta kay nahibaw ta mahigalang silingan nato nga lugar kining lalawigan sa Negros. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, upat ka mga lalaki na dakpan sa operasyon sa National Bureau of Investigation Cebu nga opisina mga kaigalan kay nag-operate kini og dental laboratory o tigama og mga postiso nga way accreditation gikan sa Philippine Dental Association. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad do buntaga sa mga higala ha, lahi po ning ilang negosyo kay maghimo mga higala mga postiso, bahala og wa mga kagala ay lisensya sila. Wa sila accreditation gikan sa Philippine Dental Association. Tingalig na antigo lang ni sa kasamang kay kamao mo himo na og postiso di okay kumbati na ilang negosyo. Pero daman ko na mga certain requirements nga kinahanglan imong i-follow sab. Nagatanig pagtagad do butaga sa atong pagbanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin mga sukin tigpaminaw, Sandigan Bayan naka-issue na og precautionary hold departure order batok ni kanhing House Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Ya nang laay ining Martin karon mga kaigalaan. Ato ning tiwasog hisgot mga sukin tigpaminaw kay medyo ang uban mahigala ni ingon nga okay raman ang mga to sa gawas na nasod nga magpatambal man kaha. Grabe naman sa di man mo consider po. Considerate lang sad mo din ha kay magpatambal man siya. Pero ang uban po madudahon mo gundekin mingon man nga may bubalik na. Karon nga nadakpan na sa Saldico to sa Czech Republic nya padung na sa Pilipinas kay dalhon sa Pilipinas karon pa na siya nasakit. So ang mga tao may kilala lain gyud kunahuna. Kay uban mo considerate man kayo, maingon man sagdila na siya kay magpatambal baya. Padto bayag Singapore kay aron nga magpatambal ha. Kana mas sa mga panglawas na gani ato lang ng tugutan na diha. Pero ang uban sad maingon nga karon pa nagkasakit-sakit nga naa na, ha, mukalit lagi sakit-sakit nga naa na ang nana sa Saldico, nadakpan na Saldico. Nya maingon na ba Saldico dai nga mo sulti na gyud kuno siya. Pagtagadon mga kaigalaan kay ni isog statement Saldico nga hindi na ako mananahimik ha. Pag ingon ni Saldico nga hindi na siya mananahimik ni kalito kasakit si Martin. Mo larga mga higala ngadto sa Singapore kay magpa-check up. Pero nga na magud panglawas mga kaigalaan taga nagsigog chance no kay panglawas man. Pero kung tao mahigala magduha-duha man gyud. Maingon man mahigala ayaw kay basi dyan nang balik basi musibat na. Kay kanto bitaw Saldico mas mangil bitaw dato mga tos gawas nasod kay magpa-check up pa to. Unya sa bang hitabo Saldico dai magpa-check up yan ditso naman. Ang ditso na magtago-tago. Pero pautan-on po ni mo Saldico ingon siya nga nagpa-check up ko nya muli naman ta ko nya wa man ko papauli
Kinsa may nagsultig tinuod yun. Karong butaga tagaan tanig pagtagad. Kaya ingon na ba saldi ko nga hindi na ako mananahimik. Pero ingon po si Martin Day nga magkinaunsa ganini ako sa di na sa ako manahimik kundi pud pwede nga ako ra usa. Ora dunay pasabot si Martin may kala inyo gani kong hilaon sa ubos dadon ta mo. Daga lahi na niya may gala mo nag-warning sa siya makailaan nga ayaw ko niyo pugsa pagpiait. Kay o magkinaunsa di ra magyud ko musugot nga ako rin mag-inusara. Katanig pagtagad butaga mga kaigalaan ha. Kay matod pang Martin indekin sa iyang pamahayag. I will not be alone. Puslan man magkinaunsa ni, Pusulti ko among-among na dis. Unsa kay nitabo ini ron mura magnay nagbukal-bukal na sa ilaw mahiyala. Kay si Martin gusto na mong adto sa gawa sa nasod o kadaghan sa panahon wa gyud sa makahuna nga mong pa-check up nga karon nga nadakpa na saldi ko. Nya dadto nagbalik sa Pilipinas mahigala nakigsabot ng Pilipinas nga dadto nagbalik saldi ko. Mao pa man po iyang gusto nga mogawas pod siya sa nasod. Unya mogawas sa nasod nangaya na sa mahigalag permission gikan sa Speaker of the House nga nipuli niya si Buji D nihatag na og permission. Pero si Buying Rimulya niingon nga babaga na mo ng maong permission og mahinungdan gani karon ang Sandigang Bayan Inday Quinto na do na mahigalay gi-issue ron. Aga Sandigan Bayan naka-issue na og precautionary hold departure order batok ni kanhi Speaker Martin Romualdez. Mo nang ni-issue og statements Romualdez mahigala. Una siguro Romualdez adi pud pwede ako ra usa oy. Katanig pagtagad do butagas tubad-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. sa pikas bahin ang Korte Suprema sad ni mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ug Executive Secretary Ralph Recto nga mo komento sad sud sa napo kaadlaw sa petisyon nga mo paubos sa physical ug mental examination ug hair follicle test ang presidente. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad do butaga mga kaigalaan sa atong paban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya atong isgutan sa mahigala kay kagahapon. Napahigayon mahigala ang hearing, padayon nga hearing sa House Committee on Justice. Kay pitsa 24 man, pitsa 22 man mga higala ang hearing. Ang last nga hearing nila day matud pa karon pitsa 29, no? Last nga hearing nila sa House Committee on Justice. Ato ni tagag pagtagad mahigala tong i-evaluate og klaro ha. Klaro lang mahigala ning maong nahitabo sa hearing kagahapon. Now katong hearing una natong April 14 ug ako may pa-evaluaton medyo dihado mahigalang prosecution ato. Og pa-evaluaton ta mahigala og sa boxing pa to mahigala ng first round pilde mahigalang prosecution ato. Ngano man si Madriaga mahigala pati lata atong iyang mga testimonya. Nangadaot tong iyang testimonya mga sukitig paminaw labi pa ni apil-apilan pa niya mahigala pagka estudyante ni Sara. Dugangan pa mahigalang nagpahilak-hilak pa gyud. Na kung imong tan-aon ang affidavit mahigala paragraph 46 dito sa nagsugod og hilak. Kadtong unod sa paragraph 46 wa gyud ang hilakan. So kadtong first round manghigala first round ni adtong April 14 adihado mahigala prosecution ato. Medyo kapabor mahigala to mga pro Duterte atong panahon na. Ang mga anti-Duterte mahigala dihado, ang mga pro Duterte na pagkapabor. Ang gahapon unsa may nahitabo? Pabor ba or dili? Kana mo itong explain karon buntaga mga sukitig paminaw. Straight to the Sa point. atong pagaban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay gipresentar kagahapon mahigala ang ombudsman, ang AMLAC, gipresentar AMLC, gipresentar sad mga higala ang kinini ang BIR pero wala mga kagalaan maabli tong box sa mahigala nga tuwa dito ang mga records. Gumikan kay dunay balaod sa National Internal Revenue Code NIRC na dili pwede mga higala kana nga i-divulge kanto sa publiko. Straight to the point. Katarig pagtagad lubutagas tubad-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ato nang point. isgutan lubutaga mahigala. Samtang dito sa ICC sa Daheg, si former President Rodrigo Duterte ang iyang appeal. Labot mga higala sa jurisdiction sa
Dahig, miingon sa bahigalang ICC nga naagid sila jurisdiction. Straight to the Kung point. sa may sunod nga mahitabuan nga mi-insist man ang ICC nga naagid sila jurisdiction. Straight to the Ato sa point. nitagag-pagtagad sa nga pagbanuban ron mga kagalaan, no? Atong i-explicar mahigala para ato masayran kining tanan. Og samtang sa pikas bahin sa dugang mga balita sa abroad, US President Donald Trump ni hulagway sa Iranian government nga nagkasiak-siak na subay sa pag-extend ini sa ceasefire aron paghatag og higayon sa Iran pagpresentar og unified proposal. Straight to the point. Mahayag ni ini si Trump human ang Iran wa motunga sa ikaduhang hugna sa peace talks o negotiation didto sa Pakistan. Straight to the point. Kiniguban pang mga iskutaran niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo